might not see eventually. Ang atong attitude towards sa pulong sa Ginoo, dapat i-treasure gid nato ang pulong sa Ginoo. Dili lang gigo nga basahon nato, after nato basahon, pila ka mga minute, pila ka mga oras, makalimutan na nato. Kailangan ang atong attitude toward the Bible, kung pagbasa sa Biblia, kinahanglan na ang pulong nga atong mabasahan atong treasure. Masurok yun tibok na itong pagkatao. Ngani, tunay pulong let the word of Christ dwell in you. Richly. Kinahanglan nga ang pulong gid ni Kristo, ang pulong sa Dios, maumol gid man nato sa pagkamadagayati. Dili lang kaigo ang basa sa Biblia, kundi kinahanglan nga i-treasure gid, ipaumol gid nato ang pulong sa Ginoo. Kung ano man, para sa man, that I might not